Ano? Hello guys, welcome to my channel. This is Hilot of DIGOS City, Bugnaw, Bugnaw. Ano po? Para sa inyo kami. Mag-hilot ko karoon guys sa baby. Ilan kayo dati mo? Ilan kayo dati? 5 years old. 5 years old. Ako hiloton kayo. Upo niya balik-balik. Yung patubugnaw sa likod. Grabe po. So guys, thank you for watching guys. Shout out po sa mga viewers. Lahat ng mga viewers sa mga Facebook friends, TikTok, YouTube channel. Okay? Kulot. Ano na? Siya pa na Zakaris. Wala pa gani. Sakit? Ay, giubor man na. Asa naman ka? Tanaw sila o. Ano sila ni mga anong nilak daw pa? Ano marikis o. Sakit? Tulog lang. Wala kulog na. Sila kulog din ako din. Kulog. Kulog lang, hindi kita kulog. Sabiok lang siya. Ano. Hindi lang ka. Sakit mo. Kulog. Sana ko tayo, Anak ka sa YouTube mo, anak ka sa TikTok, anak ka sa Reels, anak ka sa TikTok. Hello guys! Sakit?
Wala may sakit. Mang! Iwa kong lollipop. Natulog na? Ay, natulog naman natin na. Nabitan daw kasi marites. Marites, sana mo marites. Ay, kita na, di kay gwapo, manggod. Kita na sa mga gwapa. Tanggang marites, oh. Ayan, marites. Ubo lang yung marites. Ano sa mga kadyan, Lola? Isa mo si Lola, eh? Oh, Lola, gigang. Anak, para maayo ka. Magbibigay ng pulo. Ibigay ng pulo. Tama, maligo din, eh. Balik na tayo, balik na. Balik pa mga Pino. Nagila ka na. Nagila. Ay, di Panuhot. Pinasakitan din siya. Oo, sakitan siya. Balik na tayo.
sige na kay. Nanay bitang ilak mo. Try mo ka. Nanay kay kumaayo ka. Ano ng bata sa gilak? Ano sa ng bata? Ano na sinagilak ang bata, oh? Sige na sila magaligo na tangkol. Makaligo na tangkol. Wala oy, hapit naman naman di na mo. Ay. Wala na. Wala na. Wala, giayo lang niya, okay. Sige, kag-bike na, oh. Wala na, oy. Wala na, oy. Ayaw, bike. Wala na. Ayan na, kay hapit na hinan. Ako pa diya. Ano lang na? Gamay. Ano lang. Saan magaling sa ituan? Dili magbike-bike sa okay. Niyayay imong buktong. Sikag bike. Wala na, okay. Tiin na lang last. Wala na. Ayaw na. Nahadlok yung isa. Wala eh. Di ako alam, malagapasan lang ba kayong panuhot, oh? Panuhot ba? Dili magbasa-basa, oh, kay panuhot, oh. Panuhot ba, oh? Ay, wala, oy. Dili maghugas kay Hilot ang tiil. Dili magbasa-basa sa. Wala, ayaw naman na, okay. Magbike-bike ka ba sa kitang tiil? Dili sa magbike, ha? Magbike, ito magmasa. Oo. Ay, wala.
dali. Kay kubos na niya, dali. Apit na human niya. Nakubos na. Ilis na. Pagdi ako. Ipan ko. Isog ba na siya? So, Isog ba na? Di man na mahilap god. Wala hina raman na god. Ikislit raman kay sige man kag ubo. Ikislit na ba? O ayo din. Wala. Like ka maligo na po na simento na. Ang ulo naman. Ulo naman. Ana raman o. Ana parehang yaya ba? Parehang yaya ba? Oh, anaon lang. Oh. Parehang yaya ba? Anaon ra o. Parehang yaya ba? Hindi ba? Hikap ka biya ng naon, no? Hikap ka mag-inaon. Wala na. Wala na, oy na. Ulian na, oh. Wala naman, hilot naman ng naon, eh. Malikuran siya. Talikot ako. Kailan? Talikot. Wala, Try na ko na. Copyright mo na kabutang. Wala mo kasi ito. Wala na. wala na. Dere ka mag-inis na, oh. Mana, oh.
Mana o. Mana. Mana. Mana ay. Ay, wala na. Ayun na, Jesus name. Ayun na. We just second pants jacket. Thank you for watching guys.